Blessing, mayong adlaw sa atong tanan mga kahiglaan ug mga kaigsuonan. Ang kaluoy sa Ginoo kanunay magauban kanato. Busa sa atong pagsalig ug pangaliya sa Ginoo kining atong Cebuano online Bible study. Hinaot unta nga makahatag kaninyo o pagtagad kay kining inyong magawali kabos lang in taon o ang Ginoo ra gayud ang makahatag sa ato o maayong panginabuhi, pangaliya kanunay sa atong mga pag-ampo ang iyang kaluoy, magauban kanato sa kanunay ilabi na kabaskog sa atong lawas, mahilayo kita kanunay sa kadautan o ang iyang pulong ana ato kanunay gipanginabuhi nga pinaagi sa iyang pagkamatarong. Mahimo usab kitang matarong dili lamang sa mata sa tao kundi atubangan gayud sa Ginoo. All praises and glory to God. Kining inyong kabus nga magwawali, Pastor Absalon Rabadon Jr. Good day everyone. Sa atong pagpadayon sa Cebuano online Bible study niadtong miagi ang atong hatod kaninyo mao nga ang Dios sa singular form L og mao kana sa Hebrew ug sa plural form Elohim mao kana sa Hebrew, sa English God ug sa pinulungang Pilipinhon Dios sa Tagalog ug sa Cebuano. O bisan pa nga siya El o Elohim, singular man o plural, ang Ginoo sa balaan nga kasulatan, siya nagadeklara nga siya Holy One. Buti pasabot, mao kanay kamatuoran na hisulat sa Biblia, busa ang mabasa sa Biblia, Holy One o dili Holy Trinity. Kay ang Dios usa lamang, siya nag-inusara, siya ang Espiritu Santo, balaan nga Dios, kay ang Dios Espiritu, o sa Josue 24:19, balaan nga Dios, o sa Juan 4:24, ang Dios Espiritu, o nagdeklara ang Dios nga wala na ilaing balaan kundi siya lamang ug ang iyang pangalan ni Jehova nga siya ang amahan kay siya lamang ang tinuod nga Dios ang nag-inusara nga magbubuhat sa langit, yuta ug tanang butang. Og pinaagi sa iyang pulong nga adunay gahom, pinaadman, kaalam ug salabutan nga mao ang iyang Kristo, gahom ug kaalam sa Dios, unang Korinto 1:24, ug siya pulong sa Dios, sa wala pa'y sinugdan, ngadto sa walay katapusan, kauban na siya sa Dios, nga ang pulong sa Dios, mao ang iyang Kristo, busa sa panahon sa Old Testament times, ang Kristo nga mao ang pulong sa Dios, o gahom ug kaalam sa Dios
dili pa tao ang Kristo. Busa ang Dios nga nag-inusara, bisan siya El, singular, or Elohim, plural, patawag siya nga Holy One. Busa mao kanay kamatuoran nga walay mabasa nga Holy Trinity sa Biblia. Kaya ang naisulat Holy One. Busa kinahanglan dili pagailisan ang pulong sa Dios. Warning kana sa mga Trinitarian nga nagadala sa doktrina nga Holy Trinity. Busa mga higala, sa dugang nga kasayuran, kita nagapadayon sa atong Cebuano online Bible study nga atong hatagan og uluhan ang Kristo sa daan nga kasuguan dili pa siya tao. Busa kaysa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan ang Dios diha naman. Nga mao si Jehova nga siya ang balaan nga espiritu, busa siyang Espiritu Santo ug siya amahan. Busa usa lamang ang Dios. Ug ang usa ka Dios nga mao si Jehova nga mao ang amahan ug Espiritu Santo, aduna na siya'y kauban nga mao ang iyang Kristo. Ug ang iyang Kristo mao kini ang iyang pulong. Ug kini matud pa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1, sa sinugdan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Nga buti pasabot niini nga diha na kauban sa Dios ang iyang pulong nga mao ang iyang Kristo. Ug ang Kristo gahom ug kaalam sa Dios. Busa sa Old Testament, ang Kristo dili pa tao. Siya pulong lamang ug gahom ug kaalam sa Dios. Ug pinaagi sa iyang Kristo nga mao ang pulong ug kaalam sa Dios, mao kini ang gigamit sa Dios pagbuhat sa tanang butang. Busa ang pagsugod sa Dios mao ang paglitok sa iyang pulong. Ug ang tanang butang nahimo pinaagi sa pulong sa Dios. Juan 1:1 ug bersikulo 2 ngadto sa 3. Kung atong basahon, mga kahigalaan, sa sinugdan, mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Ug Dios ang pulong. Nga buti pasabot, ang Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan, kauban na niya ang iyang pulong. Kay matud pa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 2, kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Busa sa pagbungat sa pulong sa Dios gikan sa iyang baba, mao kana ang sinugdan. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Without the Word of God, nothing can be made. Sa ato pa pinaagi lamang sa pulong sa Dios nga mao ang iyang Kristo, nga mao usab kini ang iyang gahom ug kaalam sa Old Testament times, mao kini ang sinugdan sa paghimo sa Dios sa tanang butang. May bungat usa siya. Gikan sa iyang baba, migawas ang iyang pulong.
nga adunay gahom ug kaalam nga mao ang butang nga sinugdan ang tanan nahimo, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Nga sa Hebro Kapitulo 11, versikulo 3, nagaingon, tungod sa pagtuo kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Tungod ni ana ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala magpadayag. Busa ang Kristo nga iya sa pulong sa Ginoo nga mausab ang gahom o kaalam sa labutan o kinaadman sa Ginoo, mao kini ang sinugdan sa tanang butang. Pagbungat sa Ginoo sa iyang mga pulong diha nagsugod, nangahimo ang tanang mga butang. Busa mga higala, ato gayud kining klaruhon nga kana sa panahon sa Old Testament. Ang Kristo dili pa siya tao, siya pulong sa Ginoo, mao man usab ang Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Ginoo. Uban na siya, kauban na siya sa Dios sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan. Sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 22, ngadto sa 23, nagaingon ang balaan nga kasulatan, mahitungod sa pulong ug gahom sa Dios, si Jehova nagbaton kanako sa sinugdan sa iyang dalan, una pa sa iyang mga buhat kanhi. Ug sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 23, ako gipahamtang sa itaas gikan pa sa walay katapusan, sukad sa sinugdan sa wala pa ang yuta. Ug sa versikulo 24, sa diha nga wala pa'y kahiladman, ako nahimugso na. Sa diha nga wala pa'y mga tubod nga madagayaon sa tubig. Sa wala pa mapahimutang ang mga bukid, sa wala pa ang kabungturan, ako nahimugso na. Proverbio 8, versikulo 22 ngadto sa 25. Busa ang Kristo sa Dios sa Old Testament gihimugso sa Dios. Siya mao ang sinugdan sa paghimo sa tanang butang. Sa ato pa kung gihimugso sa Dios, gipanganak siya sa Dios. Busa ang pulong nga mao ang kaalam kinaadman sa labutan, mao ang Kristo sa Dios. Dili pa siya tao sa Old Testament times. Proverbio 8, 22 ngadto sa 25, gihimugso siya sa Dios. Busa gipanganak siya sa Dios, nganuman kay gikan man siya sa baba sa Dios, kay pulong man siya sa Dios. Siya ang sinugdan sa tanang butang
ang Kristo, mga higala. Busa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 3, aron maklaro sa tanan, mga kahigalaan, gideklara dinhi sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong, kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Busa kinahanglan ibutang nato sa atong kasing-kasing ug sa atong alimpatakan na ang Kristo sa panahon sa Old Testament times dili pa siya tao. Siya pulong lamang ug gahom ug kaalam sa Dios. Busa mga higala, mayong adlaw kaninyong tanan, kini ang inyong kabus nga igsuon, Pastor Absalon Rabadon Jr. God bless us all. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen.